Oh, buntag na po daw naa na po ni saging. Kapi-kapi ra gud, wala ra gud. Age palibot say nahitabo. Gwapo po jud kay baso kay Hello Kitty. Kapiti ba ni saging. Cute gamay. Karon kay dagom-dagom. Natanaw sa palibot. Mingaw pa man kay buntag pa sayo. Ana ra gud, bahis-bahis. Di ka mingaw. Cute gamay tanawang naong murugway na tabo. Umalbas po tanawang naong ni mura magtiguwang. Ito na po siya gawa si video video. Medyo ang kakao kasi may gusto kakao diha. Ay agbati ay magkuso maggulay diha. Kana libre ra na, libre. So, paghuman, kuwag sabon kay aron sugdan na ang ligo kay simana na pod na way ligo, kiat lang naong to pagasang tubig kay aron ibubo, di ba? Ana ra kasimple ang kinabuhi sa saging. Cute na pong buang rurubog cute. Oh, tara mo, okay, angay oy nang sa ka. Uy, pagukasukas diha kay mura ra ba kag takog lawas. Pag sinina in taon na ipakaulaw ng lawas ni mura tira ba ng payata. Yung tindog kay mag-ilis. Ana ra gud ang kinabuhi niya. Simple ra na. Murag way nahitabo ba. Suot tay ko ano. Para ingnon nga kuan, mo duty.